guys. Buhat lang ko. Heart nga sili guys kay wala man koy kuan kanang wala man koy ipalit og bulak, sili na lang parang hang kay mong pagmahal ba. Hanghang kay tanan. Mo ni siya mong pagmahal. Are bro, are bro. Dinuang good. Ay, kakula. Are, sili lang mo bro kay suling hang ani. Mo ni siya. Sili oh. Ano na dyan? Mo siya sili. Akong igamang heart. Kay musulod ni siya imong dughan, puting hanga ni oy. Nagkayo-kayo. Gago! Pos aning suwes mong lubot, lumulpot ka. Muna siya guys. Pormahan lang kong heart, manihatag kong sawa niyang bi. Kaya magkayo-kayo ng lubutan eh. Mga kayo kabalit bulak eh, wala may kwarta. May trabaho. Ganyan lang. Gananin mo dyan, yatag mama ni mo. Sili, tanan. Ha? Wait lang, okay ro. Ingat po siya, punta na po, punta. Punta ko saan? Ayaw, Sili. lang. Okay ra ma? Dili. Kung saan na yung gusto niya eh? Kung saan yung gusto? Kaya mo na sa sili, akong ipalit ito. Carbon. Labuyo na eh. Bakit kung labuyo nga sili, parang inyong pagpuyo ba? Kanang nindot kayo niya, magpupuwa ang inyong dughan pirme. Kaya kuhan man eh, kanang bumita na yun. Oh, silian ta na suway ng babaw, di ba? Kining magpupuwa ni hangis tanan. Tawa. Ano ta? Kuha nga ako panipir guys. Kuhan mo kuhan ka nang sana. Valentine's Day. Pwede ba halangap yan guys? Kamo may kapalit ya og mga hearts ng usawa, mga bulak. Pagpalit na mong sili dito, abot sa balay ninyo, siliin ang lubot sa inyong asawa kay makikataw, di ba? Ba, siliin na yan. Kanam tayo yung asawa si Gyaw-Yaw dito ninyo, siliin na. Siliin ang inyong baba na. Ano mo magkakabalit bulak? Ay mo na yung kurta, unahan ka ba? Siliin ang baba na, parang hilom na. Di pa sobra ako do. Basta sige ako yung asawa na ko, kung silian ron. Ana ron na pasampol mo sa asawa mo. Yaw-yawan kayo, silian na ni mo. Saan ka na silian? Hilom na. Di ba? Okay na dyan sa? Una yaw-yaw dyan nga, kanong sige yaw-yaw, sili eh. Di ko. Ano man? Di ko. Hindi na silian dyan. Pati bingalangan eh. Kaya ko ni kaon dyan. Loy. Ne? Ayawang. Kaya gamay lang kanong kanon. Nani? Omae wa mou shindeiru. Pangikaon. Kaon. Langang itong dyan. Awa magikaon niya man, halangan tiyag maayo. Mani akong ano nang ang tanong ko sawa doon, sili tanan kung tutuko ni kung Gatas pa. langan na. Gatas. Namuwa na lang yung nakapit. Maganda ang gatas pa. Gatas dahil. Kumukha ang kagsili. Yes. Buti na. Buhat na pa. Dinsya na mo guys, kaya wala dyan ko kapalit og regalo sa sawa ron. Sili dyan ko na palit sa carbon. Mga na pihatang niya ron. Taka na bro, silian ta na imong kuha niya. Inununan. O di, kanayong takubo to silian. Gago! Hindi takubo. Naman ko takubo. Punta na wala may takubo. Nagkapalit takubo. Punta na sumama naman na ba si takubo. Okay na dyan. Aliyaw lang kung subscribe na ikong vlog kay. Mura kita na ako na imo ron kay wakoy. Ko jote. 21 kadlaw wa jote. May kwarta sili rin abot ko yung kwarta oy palit. Sili ra. Ala kay gata eh.
Oh, ayaw magkaon. Makina na. Yan na dyan.